importante gyud na sa inyo kay sa gagmay pa mong bata. Hantod na karon nga dagko na mo, wala gyud mo katilaw og doktor kaloy sa Ginoo. Gimix na to tanan dukot, may gabon na ay kalabo. Guys, dagko na kay kog singot dire. As you can see, bakam nino dagko na singot. Hey guys! Welcome back sa tuang YouTube channel. It's me again, Super Ricky. Sa tanang bag-o sa tuang YouTube channel, ayaw mo kalimot nga mo click ka sa subscribe button kini naa sa boss aron sab sa mga umaabot pa nato nga videos basi ganahan mo tan-aw. So check my videos on my YouTube channel, Super Ricky. And unsa may bago sa atong YouTube channel karon nga episode, ato ang hisgutan ang tuob. Kini very controversial nga tuob. Human sab sa controversial nga pipila ka mga claims nga ang ingon ang tuob daw tambal sa COVID-19. Pero napoy mingon ang mga kining grupo sa mga doktor nga dili tambal ang tuob sa COVID-19 kay makadaot ug makasamot pahinuon kini sa pagkatag sa virus sa ato ang lawas ug posibleng madaota. Pero ang claim sab sa like for example kang Governor Gwen Garcia sa Cebu, ingon pa niya nga wala ko nag-ingon nga tambal ang tuob gyud. Ang ako lang ingon kay why kumo nga motisting ta niining mga practice sa ato sa mga katigulangan kaniadto wa may dautan kuno nga mosulay kay wa ampoy mawala. Pero ingon pa niya dili ni tambal gyud sa COVID-19. And sa akong kasinatian kaniadto pa sa una pa gagmay pa mi pag maka-experience og mga kalintura, hilanat, ubo og sipon, ang ginabuhat sa mga ginikanan kay tuobon gyud mi. Kay aron sab nga mawala dayon kay well, in all fairness, mawala man gyud dayon ang amuang kining mga sakit-sakit sa lawas, kining mga pamaol, mga panuhot. Ako personally, panuhoton gyud ko kanang dili ko pwede ma-expose electric fan nga mga pila ka minuto, mga 2 minutes lang ma-expose ko sa electric fan, mo sakitin ako ang tiyan, unya panuhot na. So in short, panuhoton gyud kaayo ko. Karon ipakita nako sa inyo ha kung unsa ang kinaraan nga tuob. Kining tuob gyud nga kung mahulog ba nga murag kanang steam sauna kanang musud gag tibok sa habol. Ako na ipakita taod-taod ang akong i-demonstrate kaninyo kung unsay mahitabo gyud sa kining among tuob dinha, moang style sa tuob diri sa Island Garden City of Samal nga it has been a practice na pod sa ako ang mga ginikanan ug sa ko pa mga lolo pa kaniadto nga kung daday masakit ginatuob gyud. Ang uban kining ginatawag nga steam inhalation katong magbutang lagplanggana nya kanang pabukal o kaldero nya pabukalan paghuman kanang butangan rag towel ang ulo nya moan ra ka dumudungo ra ka didto. So lahi ang ako ang moang tuob kining ginatawag nga kanang tibukid lawas ang tuobon para sa panuhot, sakit sa lawas, stress, labad sa ulo, kining sakit nga sinus kana ato na ipakita unya taod-taod. Pero to prove my statement or sa kuang claim nga mutuo pod mismo sa tuob, ako ang mama, ako ipa-istorya kaninyo kung unsang iyang kasinatian, unsa iyang experience ning pag-abot sa tuob, tinuod ba gyud or dili. So karon ato siyang istoryahon. So mao ni ako ang mama, si Josefina Pining Bangat. Pila edad ni mo ma? 62 years old na si mama. And ako wala pa man po ko'y 30 anyos, pero sila ako ang mama naga-practice gyud og tuob og ilahaning ginasuwayan kaniadto pa pag naa sila masinatian nga mga sakit sa lawas. Pero ikaw personally unsa ang imuhang kining mastorya pag-abot sa tuob? Ang tuob importante gyud na sa inyo kay sa gagmay pa mong bata. Hantod na karon nga dagko na mo, wala gyud mo katilaw og doktor kaloy sa Ginoo. Ang akong gibuhat og kalinturahon mo, magpunas ko ninyo og init nga tubig tapos ilisan ta mo. Pag kahapon alas 3 ang oras, kung kalinturahon gyud mo gikag buntag, dili ta mo na og doktor. Tuobon ta mo. Mao na ang gamit nako sa inyong tanan magsuon mo na nga. Ako nagtuog gyud kay kaloy sa Ginoo. Gikan sa gagmay pa mong bata hangtod karon wa gyud mo kaagid doktor. Pero atong klarohon nga ang tuob dili pud tambal gyud sa COVID-19 para lang ni sa mga sakit sa lawas, kanang sa kalintura, ubo og sipon kay
Yung pa mo, wa pag yun may makasuway nga madasa, baitang balanan, Wala kay ka tungod lang na sa sakit. So karon among ipakita sa inyo ha, ang pag o kining kinaraan nga pagtuob. So unsa atong mga kinahanglanon? Mao ni una, naatay dukot. So kini dukot. Ana. Mao unsay trabaho sa dukot? Nganong natay dukot ma? Pagluto. Pagluto, unsay pagluto? Pagluto, ang dukot, ibutang na siya dito kay dugang na siya sa tambal, Sa pasmo. sa himasmo. Oh, sa anti-pasmo daw. Oh, pero dili mi mo og kanang scientific basis, pero mo rin tinuhuan sa mga katigulangan nga ang dukot makatabang sab aron nga batukan ang pasmo sa paggamit sa pagtuob. So kana first natay dukot, ikaduha kay kini natay butong. Yan. Butong para po sa pasmo ma. Apil. Aping sa para sa pasmo. Oh, para Himasmo. sa pasmo. Oh. Okay. Mo nay butong, natay butong. Next kay kinisa natay efficacent oil ug alcohol. Unsa gamit nila ma? Ihalo sila dito sa pagtuob niya. So sa pagtuob sa ilahang mga katigulangan ginagamitan gid og alcohol og efficacent oil. So natay tulo, dukot, butong, efficacent oil og alcohol. Next kay dili ni bayad pero natay soft drinks. Natay soft drinks. Ang soft drinks, giapil na siya, pero bugnaw inyong ibutang. Bugnaw ang ibutang kay para pod Mo na ang isabaw. sa isabaw. Sa pa? Pamahimas mo. Sa himasmo pod. O anak kong papa para pod sa himasmo. And kini mao ni ato ang very important pod nga mga sagol. Mao ning style ha, ato lang i-disclaimer lang sa tanan nga wala ni scientific basis pero this has been a practice for how many years na sa mga katigulangan. And naatay usa ni ma? Gabon. Gabon. Humot kaayo. Kalabo na siya. Gabon. Kalabo. Ay kalabo. Oo, Kalabo. Gabon. Kalabo din eh. Kalabo. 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 Ay Gabon. Kato Gabon. Ay kini ang Gabon so badi ay. Ang dagko ang Gabon. Ang dagko. Gabon. Yes, Gabon. Kay sa ubo. Para sa ubog sipon, labad sa ulo. Kini kay kalabo. Para sa Humot ubo. kaayo. And kung nakita ninyo naatay Dahon sa saging. dahon sa saging kay mao ni ato ang I-cover sa pagluto nila tanan. okay, so i-cover na to sa pagluto sa kining kuan sa pag-mix nila unya taod-taod. And kini i-cover ni siya. And ang importante kay naatay kalderin or kaldero. So ang kining tanan, ang purpose ani niya kay i-mix na to tanan mano, i-mix na to tanan paghuman kini pag masagol na siya tanan gani napay ice pero yun sa humama pwede na kay ang namday soft drinks nga bugnaw. So naatay kalderin, isagol sila tanan. Ang sabaw sa buto. Ang sabaw po sa butong ang ato ang Ihurot. ibutang isagol po diri na. Okay. Basta unod sa butong. Unod sa Laki buto. po ang unod sa butong. Okay, para tambal sa pasmo. Okay. So, later on, ako mong ipakita kung unsaon pag-prepare, pagluto, and kung unsay mahitabo sa ilalom sa pagtuob. Okay, so standby. So guys, natay giandam diri nga hapin, mga bedsheet kay dirita magtuob. And aside from natay towel, natay sinina, natay brief, ug natay pajama. Mao nitong gamiton unya pag naa nata sa o pag mahuman nata pag og tuob kanang nagsingot-singot ta narapon na ta. So kana atong adtuon karon ang kusina kung unsay nahitabo diri sa kusina. So nagbutan ng soft drinks. Yes, na diri. Oy. Dara, amo ni. Gimix na to tanan dukot, may gabon, na ay kalabo, and gihalob ang kuan dahon sa saging. So kana nya tabunan na pabukalo na tuod niya. So guys, ato lang gitak ang karon ang ato ang agi katong giandan nato nga maganiha nga mga sagol, katong nanay dukot, gabon, kalabo, efficacent oil, soft drinks and alcohol, dukot ug butong, sabaw pud sa butong. In one na, so mao na ni sila. Ato ang gitabunan, gitaptapan og dahon sa saging og hiktan. Atong i-make sure nga dapat dili gyud makahungaw ug walay muhungaw, dapat wag mubukal ani taod-taod. Ingon sa kong papa nga ang timailhan nga hapit na ni mubukal
kay muburot na ning kuan kining ibabaw kining gitaklob nga dahon. So mao na ang go signal nga hapit na siyang mubukal and musulod na ko sa ilawom sa habol kay magsugod na ato ang tuob. Ayan. So hinanlapan ang kalayo di ato pasubraan kay kung pasubraan kay na tendency nga masunog sab ang mga kanto sa dahon nga atong gihikot. Ayan. So mo ni tinigulang. Yes, akong coach. Hello. So karon guys, nanata diri sa sulod no sa katong gibukutan taghabol. So dapat atong i-make sure nga dili gyud makalusot or malusutan ta og hangin diri sa sulod nga gikan sa gawas. So dapat as much as possible nga baga kaayong habol ang atoang ipang kining gitabunan kana kita ninyo gipang tabunan sa pipila pod ka kanang higayon or pipila gid ka buok nga habol para dili makasulod ang hangin and i-make sure nato nga hinahinayon nato nig kining buslot lang ang ato ang gigamit sa pagtuob katong gisagol nato nga una katong naay kalabo, naay gabon, naay soft drinks, naay kining dukot, naay butong ug sabaw sa butong kay hinahinayon to kay init kaayo, init na jud kaayo karon palangdaan. So atong make sure nga dapat mugawas ta unya taod-taod pag bugnaw na ang kining or di ka nang makaya na nato dili na kayo init ang kining ginabuga sa katong ato ang tuob nga gigamit nga gisulod sa katong kaldero no. So mao to siya. So later on mugawas ang resulta ni nga tatig yung inita din sa sulod sa igang gid kaayo. So that's guys, dagko na kay kog singot dire. As you can see, bakam na dago ang singot. Turut na jud pa. And kini yan. Magto ba sa sauna? Kana. Diyan. Itrapo lang ang kanang asin mo batay, itrapo sa inyong. So, dapat to. Ang ingon kay dapat dili siya dakog bangag nimo. So mo lang ni bangag lang. Yan na. So yan. Wala ang bangag no. So mo ni ang katong atong ipabukalan kaganiha and ayan nga naidukot butong okay init butong plus alcohol and dukot soft drinks on. So mo to guys, grabing sigot, nakailis na ta and nakakauna po tag iting gamay nga dukot o butong and relieving kaayong feeling no. Yung mama magugituog mama. So mo to siya ang ato ang klase sa pagtuob pero mag-ilis sa pagtaguan kining pajama kay singot kaayo gyud ha. And finally nahuman na gyud ang ato ang tuob. Nakailis na ko pajama and sinina. Nagihapon ko singot dire magkita gihapon bago na ko sinina. Pero yes, after na ko ganiha nagsulod although di na nakita ngit manggod kaayo. Pero ako ang dire sa akong sinus kay ni luag-luag yun, wa na clog nose, yes, kandi na siya kay barado compared sa katong wala pa ko gituob and makaingon gid ko nga katong mga grabe singot ako gihirago kay akong singot sa sulod. So mao to ang mga panuhot, mga sakit sa kuang lawas kay it's pila na pod ka tuig, dekada na siguro ang milabay, sobra dekada na milabay nga last ko na tuob. So pero kini inyo ha, nara sa inyo ha kung sundon po ninyo ang inyong kining pagtuob or dili po mo kay tungod nahadlok mo na fear. Pero yes, it's up to you kung willing mo nga magpatuob and nagatuo sab mo sa epekto sa maayong epekto sa tuob, then go ahead. Pero kung duha-duha mo and wala pa mo ka-try ay lang sa mo og suway kay nara sa inyo ha. Pero sa katong mga nagatuo sa tuob,
drop your comments below. Gusto po ko masahe kung unsa niyo pagtuob o unsa inyong mga katong mga sagol sa inyong pagpabukal nga ginagamit niyo pagtuob. So drop your comments and of course don't forget to subscribe. Salamat, amping tang tanan o God bless us all.